Our Bible in Matthew chapter 10, verses 26 to 31. Matthew chapter 10, verses 26 to 31. And ang uluhan sa itong pagtuon, kung magpakahilom ka, singlon gayod unya ka. Ato isulti kitang tanan, kung magpakahilom ka, singlon gayod unya ka. Muna'y uluhan sa itong pagtuon karon, Matthew chapter 10, verses 26 to 21. Manindog ta, let's all stand. Tayo po'y magtindog. Okay. Matthew chapter 10, verses 26 to 31, verse 26 ning ingon. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, og walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo sa ngit-ngit, kinahanglang isulti ninyo diha sa kahayag. Og kadtong kamuray nakabati, kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok sa mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa lawas. Apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas og sa kalag didto sa impierno. Sa gagmayng kantidad makapalit na kamog, duha kag gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana, walay usa kanila nga nahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Verse 30, bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman. Verse 31, busa, ayaw kamo kahadlok, kay labaw pagayod kamog bili kaysa sa mga langgam. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo sa imong mga pulong karon. I pray nga ang tanan gayod makasabot pag-ayo, and I pray, Father God, nga ang tanan magahimo gayod sa pag-aplikar kung unsay among nasabtan og mga nadunggan. Walay magpabilin nga maoras gihapon, immature, bata og panabot, kundili ang tanan muhamtong Ginoo og magmaisugon nga mag-aplikar sa unsay among mga nakatunan. Kung naamay naa sa mga kagulaanan, problema, balatian og makalilisan nga mga pagsulay, among mga pag-ampo Ginoo nga malig-on sila diha sa pagtuo. Malig-on sila diha kanimo og masinati nila ang imong gahom. Gamitay imong mga pulong sa pagtudlo sa kada usa. Mao ni among giampo, pasalamatan ka ug among madawat ang langit ng mga mensahe sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. So ang mga kasinatian nako last month og karon nga month, og ang word nga gihatag ni Lord nako karon, og ang mga testimony na suma total gayod, na total gyud tanan. So kung mahimo lang mga igsoon, mag-focus gyud tag pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, because wa ko kay balog last na papunin akong wali, and wa po ka kay balog last na punin nimong pagpaminaw. Kung magpakahilom ka, inigabot unya sa adlaw, paninglon gyud unya ka, bantayeg yun ning akong gisulti sa imuha. Because importante kayo mga igsoon nga imong nakita og nadungog, sama kang Juan ningon siya, ang among nakita og nadungog maoy among gisugilon. Kay ang imong nakita og nadungog, kung imo nang isugilon, makaluwas na sa uban. Bagaag nawong magsigitag dawat panalangin, pero mauwaw tang magpasalamat kay talawan. Kanang nas imong tapad, sigahis mata, inatalawan kayo ka. Seryoso Talawan kayong magpasalamat. Now listen to this, kung bugat ni nga mensahe, mas bugat gyud unya inighuman ane sa atong pagpadayon mga igsoon, no? Kung magpakahilom ka, singlon gayod unya ka. Ug mao ni ako na-learn nga dili gyud ko magpakahilom. Because dunay time nga si Dr. Kim Jong-jin nakatagbo siya og aksidente nga motor. Unya si Dr. Kim Jong-jin maglisod siya og sulti og English og pagpasabot. Unya insist gyud ang driver sa motor nga siya gyud si Dr. gyud salaan nga gisaghiran kuno sila, pero actually di ay ang nahitabo
ang motor nagpadaplin gawa sa lane. So, ang naa sa lane si doktor. So, paglabang na ni doktor, nibalik siyang nisulod sa lane. Munang naigo si doktor. Nya ang iyang giingon nga, si doktor daw kuno, ni overtake, unya dihay gikatagbo, gibalikan sila, munang naigo sila. So, kato nga time ako'y nag-interpret nga naglisod sad ko unsaon unya si doktor gikapuyan og niingon na lang siya nga it's not my fault but let's go to hospital ato ning patambalan. Sige ko gunauna anong galisod man ko atog istorya nganong wala magyud ko ato adto pang dapita walay CCTV. So hangtod karon na konsensya kayo ko nga wala gyud ako nahimo akong best ba nga murag gadali sa kanunay. And daghan kayo mga igsoon unta nga mga luwas. Daghan unta kayong masalbar nga mga problema kung dili lang unta ta magpakahilom. And sometimes kinsa pa ning kompromiso maupay magpakahilom o magka-problema maupay magpa-feeling victim. So, arong masabtan nato ni ayo gipadala ni Lord ang mga tinun-an niya. Unya gi-commission niya nga mangwali gyud sila. Ningon si Lord, ugon sa inyong nadunggan ako, inyo yun yung isulti. Listen to this, kabalo mo kung sa atong sala, taga Cortez. Ang atong nadunggan, wa nato, gi-apply, wa pagyud nato, gisangyaw. Muna'y atong number 1 nga sala, kung maghisgot tag komisyon, mga igsoon. And bugat ni siya nga message because ako sab na bugatan og ayo nga gusto ko maghinulsol sa Ginoo. Og moingon na ang Ginoo nga dili ka effective nga magtutudlo og magwalali ha step down hawa diha therefore kini mo last na kung wali paminawa lang ni baka ibasig last pud ni sa imuha. So ang Matthew chapter 10 verse 26 to 31 ito yung commission ni Lord for the sake sa mga kapatiran natin na galing sa ibang planeta. Okay lang pastor. So, ito yung commission ni Lord na sabi niya, ganito ang gawin nyo. Simple lang, kung ano yung sasabihin ko, yun lang din sasabihin nyo. Kung saan ko kayo ipadala, doon kayo pumunta. At kung sinong tao ibigay ko sa inyo, yan yung tao na aalagaan nyo. Simple ra kayo ang gisulti ni Lord. Ang sabi pa niya, huwag kayong magdala ng ganito. You will be provided. Walay sundalo nga mosulong nga siya ay magpalit sa iyang kaugalingong bala. Kung ang gobyerno may nagsugo ng sundaluha, ang gobyerno mo provide niya armas o bala. Then ang iyang instruction, mauna siya. Ingon siya, fear. Asa tagasugod og basa? 26. Ingon siya, fear them not therefore. Ayaw yung kahadlok nila. For there is nothing covered. Wag yung sikreto. Kamong mga anak, grabe kayo magsikreto-sikreto. Kabalo ba mong nasubo kayo ko karong buntag? Why? Every time nga na ay major problem ang ministry, pasano na sa pastor because wa tay foreign support. Og magkawalang-wala yun ang pamilyaha. Walay church member nga magsig pangaway nga mosuporta, pastor, dera pastor. Ang mangitag paagi ang head sa church. And that is why, importante kayong makasabot yung kag-asa kang dapita. Because doon ay nagpakabana nimo, nagatiman nimo, og magkinaunsa ka na ay mo salbar sa imo. Maminaw tag-ayo ani mga igsoon. Ingon siyang walay sikreto nga dili mataguan. Kamo mga young people magsaka-saka ito pasaka. Walay sikreto nga dili mataguan ninyo because agianan nato na tanan. Isang pag magtabon-tabon pa mo. Walay sikreto nga matabunan mga igsoon because ang imong gitabon sa original nimong sala mas dako pa nga sala kaysa sa original nimong gibuhat. Ug di naman galing mo kaya ing na si pastor magminyo nagyo ko pakasal na ta karinderya diretso inighuman. Ay karinderya atong daplin. Diretso na di kay magsige pag sige atok pasaka nga silingan rata. Ingon diha. Walay dili makita, tanan ma-expose. I-reveal gayud ang tanan nga natago that shall not be known. Ang tanan nga na hidden.
Lahat ng nakatago, lahat ng sikreto, talagang malalaman at malalaman yan. Sabi ni Pastor Prima, tago plus tago equal sakpan. Ikyas plus ikyas equals dakpan. Sigurado yun na mga igsoon. Kabalo ka, the moment nga sige kag tago, gahimo kag trap sa imong kaugalingon, nga ikaw rin makadakop sa imong kaugalingon, sakpan ka. Next verse, sabi ng verse 28, doon sa mga disciple, ang sabi ni Lord, what I tell you in darkness, yung nasa yungib, nasa kuweba, yung nasa room, nasa kwarto, yung sekreto lang, yung satin lang, kung ano yung sinabi ko sa inyo, isigaw nyo yan. Muna natin kanta mga igsoon nga, from the rooftop I proclaim, di ba? Nga kanta, ato na isyagit. Ingon siya, what I tell you in darkness, that speak ye in light. Isulti yun na, unsa inyong nadungog, or unsa inyong nakita, sa makanguwan, ingon siya, ang among nadungog or nakita, amog yung isulti. And what ye hear in the ear, what preach ye upon, that preach ye upon the housetops. Ingon siya, kung unsa ratong gihonghong nimo, kabalo ka kanapya, kung unsa daw na siya, lakaw sa rooftop, lakaw sa DYRD, lakaw sa CNN, lakaw sa GMA, gamita tanang network, unya, syagit. Sa rooftop daw, ipa-viral yun, dapat yun na madunggan sa tanan. And that is why moingon ko, maybe kini ang last nako nga preaching. Sa rooftop, gisyagit yun dito, og unsay nadunggan. Ang kabalo mo mga igsoon, our action speaks louder than our voice. Ang atong buhat nagsyagit. Bisan pag mayong kang I am a friend of God. Christian po ako, Christian ako. Nananampalataya ako sa Panginoon. Pero ang imong action speaks louder. Nagsyagit dito sa rooftop. Ang imong buhat, ang imong desisyon, di mao. After aning ang service, magklaro ta kinsay sakop dire. Magklaro ay ta ni ron. Next verse, ingon ang verse 28. And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul. Ayaw sila. Maulaw tang mo sulti, maulaw tang mo sangyaw, maulaw tang mo share, maulaw tang mo pasalamat. Imagine ha, kauban na ta diri sa church. Kristohano na ka, pero maulaw kang mo pasalamat dire. How much more mo sulti sa dili mga magtotoo? Then ngano ganing maulaw ka og madlo ka, kay basig lutoson ko, kay basig yaga-yagaan ko, kay basig tamayon ko. Ingon si Lord, ayaw kadlo kisa, huwag kang matakot dun sa mga tao na ang kaya lang niya patayin ka. Di naman nila kayang patayin ang kaluluwa mo. Sabi ng mga Pharisees and Sadducees and the priests and the religious leaders, the Jewish leaders, ang sabi nila doon sa mga disciple, wag na kayong magsalita, tahimik na kayo, wag nyo na i-preach yung Kristo na yan. But they said, we honor God. Kailangan namin gawin ang utos ng Panginoon. Unsa may mas maayo, mahadlok mi sa tao or sa Dios may mahadlok? Daghan na to, dire hadlukan og tao, pero way kahadlok sa Dios. So, ingon siya kahadlukin but rather fear Him which is able to destroy both soul and body in hell. Ang kahadlukan daw siya nga makahimo sa paglaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno mga igsoon. Ingon ang verse 29. So are those sparrows sold for a farthing, and one of them shall not fall on the ground without your Father. Kining mga gagmayng langga, mga sayaw-sayaw, galupad-lupad. Mabaligya ra nimo sa gagmay kayong kantidad, pero walay usa nilang nahug sa yuta nga wala tuguti sa Dios. Ang iyang gipasabot nga ang mga anak sa Ginoo mas labaw pag yung giatiman sa Ginoo. Next verse, ingon sa 30. But the very hairs of your head are all numbered. Kahit pala yung buhok natin, bilang ng Panginoon.
Ing ana siya kadetalyado ang iyang pagpakabana nimo. Kahit buhok lang, bilang. Bilang ng Panginoon. Kahit buhok natin mga igsoon. Verse 31, sabi diyan, fear ye not therefore, ye are of more value than many sparrows. Ningon siya, busa ayaw ka mugkadlok. Tungod kay, grabe ang inyong kabililhon. Labaw pa kaayo ni. Kaysa sa mga gagmayng langgam. Imagine na ang King of Kings, gigive up niya ang iyang kinabuhi, gininhawa ang iyang dugo, gipaaga sa cross, tungod nimo. Ing ana ang iyang pagbalyo sa ato mga igsoon. So, mauni ang sugo nila, nga dapat dili gyud sila magpakahilom. Dapat magmaisugon gyud sila nga iwali mga igsoon ang kasuguan sa Dios. Now listen to this. Dunay usa ka senaryo sa kapanahunan sa mga apostoles mga igsoon nga giladlad og ayo dito, gipahibaw og ayo, gipasabot og ayo dito. Ang giingon diri nga unsay imong nadunggan kinahanglan nimong isulti. Naa mga igsoon, adto ta sa Acts chapter 23. Ang gawa 23, kini nga senaryo mga igsoon yung si Apostol Paul is patyon gyud siya. Bisag unsang paagi patyon gyud siya. So tan-awan ni. Gipasapasa si Apostol Pablo og kinahanglan na siya nga mapatay sa mga Hudiyo, sa mga Jewish leaders because ang mga giwali ni Pablo is street hulga sa relihiyon sa mga Hudiyo. Kabalo mo nga nung lutoson ta? Because hulga ta sa relihiyon. Ang mga anak sa Ginoo, ang nagwalis pulong sa Dios, dako kayo silang threat sa relihiyon. Because ang nagwali sa pulong sa Dios, sila ang nagwali sa kamatuoran. Wala sila nagwali sa tradisyon. Dili mga gama nga pagtulunan sa tao ang ilang giwali. Dili mga totoo, kundi ang pulong sa Dios. O isulti na nimo, imong maibawan nga ang relihiyon, wala gatudlo niini. Ang kamatuoran ra, mao'y gatudlo nga mao ang pulong sa Dios. So threat kayo si Apostol Pablo, why? Dili lamang kay nakabig siya, kundi ang iyang testimony. Ningon ang Dios ngadto kang Pablo, Paul, gikuha ka nako, you will go and preach the gospel to the Gentiles. And you will face the governors and mayors and congressmen, mga senator and presidente mismo, ang hari, and muabot pa ka mga tubang didto sa emperador sa Roma. So, gi-commission si Paul to preach the gospel ngadto sa mga Gentiles. Pero ang relihiyon na ning kamot, nga si Paul mapastop nila. Dapat matigil tong gawa ni Paul, yung preaching ni Paul. Yung gawain ni Paul dapat matigil, kay kung di ni matigil, threat sila si Paul, or ang mga Christian, hulga threat sa relihiyon ni ato, Jewish religion. So gusto nila nga ipapatay si Paul. So karon pagdakop na ni Apostol Pablo, gikulata siya, gibunog siya, unya gidaladala ni siya. Dinaladan siya kay Festus, kay King Agrippa, hanggang na dumating siya sa Roma, sa emperador mismo. Pero wala silang makita na na pruweba para si Paul na sampahan nila ng kaso or maipapatay nila si Paul. Wala. Mauna nga, nangita silang paagi nga si Paul mapatay nila sa sikreto. Ambusan nila. O ang ambus na gagawin nila, nakaplastar sa Acts chapter 23. Atong basahon, verse 12. Acts chapter 23, verse 12. Patyunon si Paul. Insultian ka nako, bisag wala kay ngalan o di ka ilado na kay mabuhat, kundi lang ka magpakahilom. Listen to this. Ningon diha, and when it was day, niya ang adlaw mga igsoon, certain of the Jews banded together. Kining mga Hudiyo, mga pangulo, nagtapok sila and bound themselves under a curse, saying that they would neither eat nor drink till they had killed Paul. Sabi nila, huwag tayong kakain hanggang mapatay nato si Pablo. Until kakain lang tayo pagkatapos nating mapatay si Paul. Ito yung commitment nila.
Kasi walang pruweba para si Paul maipakulong or maipapatay or maparusahan. Wala. So sabi nila, ganito na lang ang gawin natin. Huwag tayong matulog, huwag tayong kakain. Hanap tayo ng paraan. Mula ngayon, huwag tayong kakain hanggat di pa natin napapatay si Paul. Ila'y papatay si Paul. Sa imong pagpangalagad sa Diyos, naanambay na ingong patyon ka kay nagsimba ka dere? Wala. That is why kung nagisgot ka kalisdanan karong paluya-luya kas pagpangalagad, dili na mao ang kalisdanan ng Kristohanon. Nagipasabot sa Ginoo nga nakaambit tas iyang kalisdanan. Layo kayo ni nga to mga igsoon. So ningon siya matinunglo ta. Kung mga unta nga di pa nato mapatay si Paul. Ano yung tunglo sa Tagalog, Pastor? Tunglo pa rin? Tunglo pa rin. Curse. Parang, bahala na kayo dyan. Okay, verse 13. Gadali ko. And they were more than 40 which had made this conspiracy. 40 sila. Yung 40 tao, talagang committed sila na huwag tayong kakain. Mapatay lang natin siya. So anong gagawin natin? May plano. Tingnan natin. Ito ang plano, verse 14. And they came to the chief priest and elders and said, we have bound ourselves under a great curse that we will eat nothing until we have slain Paul. Niadto sila sa mga pangulong pare o sa mga pangulong odiyo o ningon sila, kami tanan, tanawa mi. May may commitment kami na wag kami kakain. Pagkakakain kami matinunglog yun mi. Kundi pa namo mapatay si Paul. Nindotas ilang plano. Approved dayon ng mga high priest. Ang mga elders, Jews, approve kayo sila because si Paul nga, yung preaching about the Lord Jesus Christ is threat talaga ng Jewish religion. Next verse. Now therefore ye with the council signify to the chief captain that he bring him down unto you tomorrow, as though ye would inquire something more if perfectly concerning him, and we, or ever he comes near, are ready to kill him. Ilang giduol ang kwan. Mga pare, sabi nila, okay, ang gagawin nyo, sabihin nyo ngayon sa captain ng mga sundalo, nadalhin si Paul, ibaba siya, kasi may itatanong kayo. Pagka nangyari yon, ready na kami para i-ambush si Paul. Papatayin namin siya. Yung mula doon sa kapagkulong niya, sa priso niya, i-deliver mo siya. Porque ni mga plano rin karon, DPWH, flood control. Kaya ayaw nilang magpakita. Kahit pa sabihin may protection yan. Wag na. Kasi pag namatay or itinulak yan sa bangin or nahulog ba sa bangin or sadyang tumalon sa bangin, hindi natin alam yan. Basta kayo matahimik lang talaga. So sabi lang, patahimikin natin si Paul, papatay namin yan. Di kami kakain hanggat magawa namin yan. Anong nangyari sa next verse? Mauna na ikaw o ako ang naas next verse. Tanawang next verse. And when Paul's sisters, na igsuon siyang babae, sons heard of their lying in wait, he went and stirred into the castle and told Paul. Ito si Paul, may kapatid siyang babae na may anak na lalaki. Yung lalaking anak na yon na pamangkin ni Paul, narinig niya ang usapan, ang plano. Kaya sikreto din siyang pumunta doon kay Paul. Sabi niya, Paul, ito yung narinig ko. Mag-utos ngayon ang mga pari, Paul. Mag-utos ngayon uncle pala, kasi uncle niya yon. Na doon sa captain, tas yung captain ipapadala ka doon para kunyari may investigasyon na gagawin. Pero mag-ingat ka, Paul, kasi ang totoong plano nila, may 40, may 40 taong nag-aantay para i-ambush ka. Papatayin ka, Paul. Dinhi nagsugod mga igsoon ang atong pagtulunan, speak out. Kay kung magpakahilom ka, singlon ka. Hindi naman sinabi kung anong pangalan ng batang yan.
Wala naka-record sa Bible kung anong pangalan ng pamangkin ng batang yan. But ginawa lang niya ang nararapat. Yung narinig niya sa secret, yung narinig niya sa darkness, yung whisper lang, bulong-bulungan lang, narinig niya, gisyagit niya, gisulti niya. And mauni ang perfect example karon sa Matthew chapter 10. Nga ug unsay inyong nadungog, inyong isulti ug ayaw kadlok. Now imagine, batanon pa kayo ni, bata pa kayo ni. Pwede ni siyang mag-vlogger, musikat, o kayong mag-artista, mag-negosyo, mag-CEO, dagan siyang plano. Pero alam niya, pagka nahuli siya, na-spy niya, narinig niya, tapos nirelay niya doon sa kapitan ng kasundaluhan at saka doon kay Paul, sigurado patay siya. Pero bali wala, kahit batanon pa siya, bata pa siya, isulti niya kung siyang nadungog. Pila naman ta katuig sa itong pagpangalagad sa Diyos, ng tapulan, mangyapog talawan, gyapotang musultis, pulong sa Ginoo. So iyang gisultian si Paul, Paul, ito ang usapan, Paul, i-ambush ka. Next verse. Ang sabi ng verse 17, then Paul called one of the centurions unto him. Usa sa pangulong sundalo, iyang gipatawag, and said, bring this young man to the chief captain. Kaning pag umangko na ako, sir, dad-ani ngadto sa general, kay doon na siya isulti. May sasabihin siya doon sa general. Wala gispoil ni Paul. Kaya pag naay sikreto, paminaw ha, dili literally nga mag-microphone gyud ka, unya mag-megaphone gyud ka. Oh, ayok parking diha, ayok parking. Gamita ang imong wisdom. Unsaon nga nagsyagit ka sa rooftop pero dili makompromiso. Pag may nalaman kang sikreto, dapat isugilon mo sa tani na, kausapin mo si pastor. Ilan sa inyo dito may sobrang tindi ng mga sikreto? Nagkaalaman ba mo? Nagkahibaw-anay ba mo? Wala. Because pariyaan ni ang naitabo. Kabalumog, kinsang tawhana ang inyong sultihan. Unsa may akong gisulti ninyo? Okay, ato ni siya, mo ni ang atong buhaton. I-contain nato ni, o ayaw ni dapat dili ni siya ma-spread, o na-spread na ni dapat maputol na. Di bali kung iba na mag-ano dyan, yung mga di magtotoo, pero kung kita, putol na siya nga issue. And kung imo siyang iduot, ikaw pod, saipan man, so humble yourself. Muna'y kanunay natong nadawat. Kamura man ang maghuna-huna nga, gipakaulawan ko ha. Sige, tanaw, Korean drama, sige namang, drama? So, ingon siya, sir, ingnan niya ang hepe. Dadaning akong pag-umangkon sa general, may sasabihin siya. Napaka-importante. Kalma lang si Paul. Next verse. In verse 18, so he took him and brought him to the chief captain, sa general, and said, Paul, the prisoner called me unto him and prayed me to bring this young man unto thee who had something to say unto thee. Ingon ang kapitan sa general, sir, si Apostol Pablo ba, katong atong piniriso. Sabi niya sa akin, itong batang to, may importanteng sasabihin sa iyo. Next verse. Sabi ng verse 19, then the chief captain took him by the hand and went with him aside privately and asked him, what is that thou hast to tell me? Ikaw siya, dali. Shh, panggawas mo tanan. Maiwan ang batang to sa opisina ko. Alis! So sila lang. Ito na sinabi ng bata. Next verse. And he said, the Jews have agreed to decide thee that thou wouldest bring down Paul tomorrow unto the council as though they would inquire somewhat of him more perfectly. Sir, na ay ipasugo niya, may uutusan ang Jewish leaders, ang priest, katong mga pare, na pupunta sa'yo. Sasabihin nila, sir, si Paul, ipababain mo, kay imbestigahon nila, sir. Next verse. But do not thou yield unto them, pero ayog tuon nila, sir. Huwag mo silang paniwalaan.
For there lie in wait for him of them more than 40 men. Sabi niya, sir, huwag kang maniwala sa kanila. Kasi ang totoong plano, sir, ito, may 40 tao. They agreed together in one plan, in one mind, and they are committed. Talagang gagawin nila to, sir. Ang usapan ganito, sir. Kunyari, tatanungin nila si Paul, iimbestigahan nila. Kaya mag-request sila sa iyo na si Paul ipadala doon sa kanila. Pero sir, iambus si Paul sa 40 katao, sir. Gisugilon niya. And that is why kung magpakahilom ka, especially doon na pa tayo, may mga member pa tayo sa family na wala pa diha sa Ginoo. Kung magpakahilom ka, kinabuhi nila ang nakasalalay. Pariha sa nahitabo karon. Dili pagyud Kristohanon. Ako nagatuo na lang gyud kog naglaom na lang gyud ko nga katong last nga gipangsulti ni nanay siyang husband before namatay ato nga oras. Nadawat to niya o gituuhan niya kay kung wala. Kisay singlon. Kisay singlon. Remember nga ang wali nga inyong nadungog dire wala gihonghong. Dili lang ni kay saging nga, o dira kauna, ikaw ray sabot. O ito, kainin mo, intindihin mo. Binalatan pa yung saging. Tapos parang medyo kulang pa, gawin nating milkshake. Para pagka i-preach na, klarong-klaro, malinaw na malinaw ang maintindihan nato. Ang problema, giunsa nato pag-apply o pag-relay sa uban. Look at this. Sabi niya, ito yung original na plan, sir. So they themselves with an oath that they would neither eat nor drink till they have killed him. And now, they are ready. Andam na sila. Looking for a promise from thee. Buhaton yun nila ang ilang panaad. Tiwason yun nila o buhaton yun nila ang ilang panaad kapatyon si Paul. Next verse. Ito ang sabi ng general. So the chief captain, then let the young man depart and charge him, see thou tell no man that thou hast showed these things to me. Imagine na, si Paul at saka yung pamangkin niya at saka ang general, kahit yung kapitan ng kasundaluhan, hindi niya alam. Yung general lang ang nakaalam. Kaya pagka sinabing i-contain nato to, sekreto nato ni, kay kung ma-spoiled ni siya, makaguba ni og image, ikaw mismo kung makabalo ka nga mauna, binuhatan sa anak nga tawo, mo bisan pag-unsaon ni mo, makuhaan yun ang imong respect anak niya. So, knowing nothing is power. So, sekreto. Alam nila kung anong gawin. Si Lord, naghatag ka nato, karog pa ng ingnan. So, unsay sunod nga gibuhat? Sabi niya, alis ka na. Siguraduhin mong walang ibang makakaalam. And he called unto him 2 centurions. Patawag siya, duha ka batalyon, ay kapitan sa batalyon. Duha ka provincial director. Duha ka kapitan sa kasundaluan. Saying, maghanda kayo, derao, make ready 200 soldiers to go to Caesarea, and horsemen 70, and spearmen 200, and at the third hour of the night. Basahon Bisaya kay kanang ilang pinulungan. Unsa nga verse na? Verse 23. Ito. Paminaw ha. Makasabot gyud tag-ayo ani. Ingan ang verse 23. Unya gitawag sa commander ang duha ka kapitan ug ingnan. Andama ang 200 ka sundalo.
aron paadtuon sa Sirsarya karong alas 9 sa gabi. Pakuyogi sila og 70 ka sundalo nga nagkabayo og 200 ka sundalo nga magdalag bangkaw. Pag-andam usab og mga kabayo nga kasakyan ni Pablo og paniguruhan ninyo nga mahidangat siya sa gobernador ni Gobernador Felix nga walay nahitabo kaniya. Pilay gipaandam? Imagine ni mga igsoon. Pati yun si Paul, 40 ang committed nga mapatay. Ang sabi ngayon ng general, ikuha mo ako ng scout, ranger at marines. Yung 200 marines. Tapos 200 na scout ranger. Tapos may presidential guard na 70. Ihanda niyo si Paul ng armored car. Liam mo. Or Dacia. Dacia ba na mag-deliver korta? Mahugan eh. Yung bang nasa bangko ng mga armored car mag-deliver ng pera, anong tawag niyan? Armored vehicle. Ihanda mo ngayon si Apostle Paul. Bigyan mo siya ng kabayo. Yung pinakamalakas. Dapat ma-secure talaga. At safety siyang makarating sa governor. So, ang nangyari mga igsoon, yung sabi nila, committed sila, huwag tayong kakain, hindi tayo iinom ng tubig, huwag tayong matulog, hanggat mapatay natin si Paul. Hindi nangyari ang plano nila. Dahil si Paul ay na-secure ng 200 scout ranger, 200 marines, at 70 presidential guards. Na-secure si Paul. Balik tayo sa story. Nung narinig ng isang bata, napapatayin si Paul. Nag-alanganin siya, natakot siya. Wag na, bahala na, Lord. Ikaw na lang bahala, Lord. Oh. Bata pa ako, Lord. Ikaw na magsabi. Ikaw na magsangya, Lord. Ikaw na mag-preach. Mag-pray lang ako, Lord. Ikaw mo'y mudala nila diri. Kung ganun ang ginawa niya, patay si Paul. Pero tingnan niyo ang plano ni Lord. Yung bata, instrumento lang yun para ma-fulfill ang plan ni Lord. Kasi hindi pa natapos ang misyon ni Paul. Ha-arrest pa lang yun. May 3 years over pa siya na mag-preach doon sa governor, sa tanang naa sa palasyo, sa mga kasundaluhan, and all the people na mobisita sa iya because maka-house in prison man siya for 3 years. Dili siya binilanggo, pero naaras siya sa panimalay nga murag giabangan sa gobyerno nga diha siya gibutang. Ingyatagag kagawasan ang bisan kinsang moato kay maminaw sa isulti ni Paul. But before yun nangyari, may threat na papatayin si Paul. Ito nga lang narinig nung pamangkin niya at sinabi doon sa general na save si Paul. Imagine na secure siya ng 470 elite soldiers. Kasi may nag-preach. Sabi ni Lord, yung whisper, yung bulong, yung sinabi sa'yo, ay may gagawin sila. Isigaw mo. Yung ikaw lang ang nakarinig, sabihin mo. Because may power ang pananalita mo. Ang word nato na ay power. Nasamtan na to? Problema na to, dili na ganita mo sulti, ang ato pang binuhatan, di mao. Dayon magpapretend patanga kita, kinagrabihan na tanga pang nga alagad sa Ginoo. Tanawa, sa nitabo ni. Gisecure gyud nila, og hangtod na gyud gani ni naabot si Paul. Og nakapadayon sa iyang misyon. Now imagine kung kita mga igsuon, buta, bungol, og amang. Parang wala tayong nakikita, wala tayong gagawin, at wala tayong sasabihin. Mag-pray na lang ng mag-pray. Maya-maya, yung mahal mo sa buhay biglang namatay. Pinag-pray mo lang. Hindi mo sinabi kung ano yung narinig mo. Ikaw ang sisingilin ni Lord. Gusto mong i-probe nato na?
Ecclesiastes. Ano? Ezekiel. Ezekiel 33. Ezekiel 33 verses 1 to 9. Ezekiel 33 verses 1 to 9. Verse 1. Giingnan ako sa Ginoo tawo. Sultihi ang imong katawhan. Sa dihang kastigoon ko ang inyong nasod. Pinaagi sa espada. Magpili sila usa kanila nga maoy ilang himuong magbalantay. Verse 3. Inig kakita niya nga nagkaduol na ang kaaway. Kinahanglan nga patingugon niya ang trompeta. Agig pasidaan sa katawhan. Verse 4. Kadtong nakadungog sa trompeta og dili manumbaling sa maong pasidaan og unya patyon siya. Isipon nga tinuyuan niya ang iyang kamatayon. Kay kon mamati pa siya, makaikyas unta siya. Verse 6, paminaw kaayo. Ingon ang verse 6. Apan kun ang magbalantay, wala mo patingog sa iyang trompeta, agig pasidaan sa katawhan, bisag nakakita siya sa kaaway, nga nagkaduol na og unya, makasulod sila, og pamatyon ang mga makasasala. Ang paninglan ko sa ilang kamatayon, mao ang magbalantay. Sabi ngayon ni Lord, may darating. May mangyayari. Pero dapat sabihin nyo, huwag nyong itago. Yung kayo lang nakarinig, yung whisper lang, yung bulong lang narinig nyo, huwag nyong itago. Sabihin nyo na maghanda. May aatake. Nay espada nga kaming. Nay kamatay nga kaming. Sultihi sila. Kung dili sila mamati, kung ayaw nila, kung hindi sila makinig, the blood is in their head. Sila na'y singlon. Kalina, kasalanan na nila. Pero pagkaalam mo, tas hindi mo sabihin sa kanila, pag namatayan, ikaw ang sisingilin ko. Kaya ako di ko mahadlok, bisan pagsigihon kog tamay sa akong mga paryente. Ako silang inon basa ang Bible. Ampo mo, dawata si Kristo. Biyain na ninyo nga sala. Di ko. Pag nagwali kog namati ang nay, nagsugal, nay, nagtagay, isulti yun ako. Nga kanang mga butanga, wa yun na kay maya sa Ginoo. Kaya di ko gusto ako'y singlon. Kauban nimo sa opisina, classmate nimo, kauban nimo sa balay, kauban nimo sa trabaho. Kasakay nimo, nakatapad nimo, wa kay gibuhat one day. Ingnon ka sa Ginoo, busy ra kag pangitag kwarta. Daghan na kay kog gipakita nimo, wa nimo buhata. And sad to say, daghang Kristohanon, akala nila blessing is pera. Akala nila blessing magandang bahay. Mamahaling sakyanan na may payong. Sultihan mo na ako ang totoong blessing. Kanang mga tao nga gi-connect ni Lord sa imong kinabuhi. Sabihin ko sa iyo, ang totoong blessing yung mga tao na si Lord ang nag-connect sa iyo. Kaya dili ka nang inanglag, hilabi ang daghan ng problema mo, mudala nimo sa yawa, ug mamatay ka, magtong itras inyo. Ang gikinahanglan. Listen to this. Kagabi i-share na ko ni. Because talagang walang-wala pod me. 37 na akong edad, wa ko kailag. Wa mi nagkaila, wa mi pod mi nagkalamanuhay aning kinsa ning si bonus og si 13 man wa gyud mi nakita ana. Sukad masukad. Pero di ko man ninyo ma-challenge. Ngano man. Bisag wala kay kwarta mga igsuon, dunay mga insaktong tawo nga gi-connect ni Lord sa imuha aron mahimo po kang blessing sa uban. May kasal nga nahitabo, nagka-problema. May maraming kulang. Invited me, last part. Ang sabi lang doon, i-invite natin si Pastor Jonas. Kay kanarabas Pastor Jonas, magkita mi kay tagdon jugog ayo ana. So na-invite ko.
Kinabukasan ng kasal, Sunday evening, nag-preach ko kay Thanksgiving. Dugay nagsugod ang praise and worship, nag-istorya sa Miss Kaslunon, problema di ay ang ilang papel. So sabi ko, Pastor, wala na kaming makakita na attorney, nga na kay Domingo na, Sabado na, wadi na office hours, nga na, ya ugma na. Sabi ko na ko'y kailan na attorney, pero 1 week naman siyang walay signal, di nag-reply sa among, sige man na siyang mag-chat. Hindi man mag-reply sa attorney. Kasi nag-praise and worship na, natapos ang Thanksgiving, kumain na kami, yung usang kong baing Kaslunon, uli na siya, ding ang usa ni atin og katong iyahang pamanhonon ni atin og Christmas party kay project engineer siya sa controversial kaayong Banat project katong Kaslunon. Sabi ko, sir, pag nakontak nako si attorney, ingnon kadayon nako. Because nakauna-una ko wala laing makahelp ani. Kadi mang dawat ang mga lawyer. Pag uli na nako dire, open ako sa akong cellphone, ni chat si attorney, Pastor, muduwa kag basketball. Sugod na nga akong kasing-kasing, Lord, sulbad yun problemahan Because bisag di ni mo problema, magproblema, mampuka. One thing nga, kanunay yun akong isulte og sa akong kaugalingon pod, nga kung doon na tayo mga patigayon, plansahon yun na to. Therefore, kung magplansa me, ayaw mo panggubot. So, sabi ko, saan na to ha? Niingon ko, oh, okay, attorney, duwa ko kinalipay ko, kay magkita me. Pag abot pa na ako sa basketballan, kitagaan kong sapatos. Oh, muli nangutanan Sunod mo hata, ganun na nung nasimunta pa, dawa. Sabi ko niya, attorney, ugma na gini nga kasal. Unya, mauni ang problema. Sabi ni attorney, mag-send ka ng valid ID sa ilahang tulo, sa office, unya, isend pod ang kanang documents kay akong tanawon. Pag tanaw niya, niingon dayon siya, ingna sila, kita mig sayo og mas buntag. Ko'y bahala Nalipay ko. Di, chat tayon ko nga sa attorney, na, okay na. So, okay na yun, pastor na. Pag uli na nako din ni chat tapos attorney itong ang gabi ningon siya, pastor, ayaw palakwan ng Kaslunon kay basig safety na to na sila. Labngan palang og iro. Kaslunon na ba na? Tagay kog staff nimo pastor, dad-a ang document, dad-a ipadagan sa kong office. Kay ako po nang ipadagan sa kong staff, ihatod ngadto sa ilang binyo. So niingon na sad ko, attorney, ikog kay ko nimo, ako na lang gyud mo dala sa papel ang kuhaon nila kung dadon dito. Nagka-problema pa jud. Abot ito, ditso na. Niingon pag yun si attorney, ayaw bayari na, pastor. So, walay bayad. Naikog nagyukog samot. Kay kanang pag-eskwela lang, pilay gasto, labad sa ulo. Kada adlaw 3 hours sa imong tulog. Kaya dapat imong itulog, imong ibasa o i-memorize. I-familiar sa mga constitution, balawod-balawod, mga ari-ari. Pagbalik na sa papel, nakulangan ang papel. Unya kinsay magtuo nga ang silyo ni attorney naliso o gamay na September 24, 2024. Pagbira niya, ingana. So nagkasal na. Gatchat na po may balik ko sa kaadlaw, attorney, ang papel mo ni una. Ningon siya ang kinasal, o si kanang kakasal, padunga sa akong office, hulat ko alas 9. And after ato, nahuman ang kasal, ni-chat na si attorney, o si pastor, ningon na. Pastor, nahuman na tanan, na-submit na namo. Ang gikasalsad, pastor, ipahilo na aragyod sa Ginoo tanan. Unya, kaya man sila gabayran ay. Ang engineer na ingon na po, attorney, kung naon niya kay project, ako'y pirma tanan, ako'y papirma tanan, wa kay bayro nun. So ako po na-connect na puglain. Gahilom, raka nakadungog, raka niya, imong isulti, imong isugilon. Daga na to, Kristoano, na ilan ang problema sa lana nila, nganong gani nangagwa sila ilana. Dagang Kristoanong walay pake
Pero mangandoy may mong leader mo angat makaposisyon. Sweldo ray giapas. Someday sing luntas Ginoo kung dili gyud ta mosulti. Kung dili gyud ta magsugilon. Imagine na wala sa posisyon nakadungog ra siya dito bata pagani gyud siya. Pero naatubang niya mga igsuon ang usas anointed kayong sulugoon sa Ginoo nga maong yang uncle si Paul ug naatubang niya ang general sa kasundaluhan. Because wala siya naghadlok-hadlok naglaay-laay nga musulti. Dili pareha natong sige rag paminaw maigo mang luod pagyod. Iyang gisulti. And ang kasulbaran di ay sa problema naa sa pagsulti nimo ug unsay imong nadunggan. Mauna nga dapat natay gift of listening. Ingon patong Kuya Roger gabi samtang iyang gisangyawan ang iyang kaila. Ay sorry na mention. Iyang giingnan, daghan kayong naminaw. Pero wala, si sumpay ito? Wa namati. Og naanas imong gilingkuran ron. Daghang naminaw pero wa namati. Usa sa gikasal sa among pastor. Sabi ko, pastor, pagkasal na mi. Gi-counsel mi niya. Siya, kaning kasal di ni kabahig kwartahay, pangandamay. Ang inyong buhaton pag-fasting mo o pag-ampo sa Ginoo. Why? Naa siya gikasal. Sobra $500,000 siguro ang budget because sa Cebu nanguha tanan, pati cake, gown, rings, tanan. Ang ilang coordinator gikag Cebu. Kaslo na sila. Anang adlaw sa kasal, bispiras sa kasal o adlaw sa kasal, ang tanan nilang abay, gamit, suot, singsing, coordinator, dili katabok kay dunay bagyo. Gikasal silang nag-jeans o nag-white. Sabi ni pastor, ay mo ka-stress ani. Kana tanan wa nay apil, wa nay labot. Kamong duha ug ang Ginoo mo'y nagsabot ni ining gugman ninyo. Gikasal ni pastor, human. Kabalo mo, maghimo ganay mo plano inyo ra. Lisod. Kinalisodan. Before ang kasal, naga-counseling. Imong pasabton kay perfect maning baye, perfect pud ang laki. Wa man na sila yung mga sala, manggawas ng ilang mga dautan na kayong mga sungay na sila ini kung magkasal. Ingon patos gakasal. Sa manag-uyab pa, holding hands, gunitanay kamot, naghawakan ng kamay. Yan I love. Pagkatapos ng kasal, naghawakan ng kamay pa rin. Pero self-defense. Kaya managpa naman, manguramot naman, manuntok, naputok mo sa self-defense, hawak ka ng kamay pa rin. Naapa mo. Proverbs 18:21. Proverbs 18, verse 21. Death and life is in the power of the tongue. Ang kinabuhi ni Pablo o ang iyang kamatayon naa sa gahom sa dila sa nakadungog sa iyang pagumangkon. Kisa din inyong pawalihon na nang nasa inyong balay. Pastor, ato balay Bible study, aron makadungog. Ngano day, unsa man day nadunggan nila ninyo? Sige, aron mo pumig-away sa balay, pastor. Munang ikaw mo adto ka muwali aron makadungog. The power is in the tongue, life and death. And they that love it shall eat the fruit thereof. Kung unsa daw ang imong pilion, ang imong gakson, ang imong desisyon, ang imong isulti, ang imong piliong isulti, imong gakson niya, imong dawaton niya ang resulta ni ana. Because wala siya na-hesitate, wala gyud siya gakaulaw. You know what, tinuod yun eh. Bahala nagkanunay nyo ng misinterpret yung asawa nako.
kana na lang yun sa'yo ma-open kay diha man po na unsa naman po ka, ano naman po ka. Because kung mag-uban ta, amigo man ta kaayo. So magdugo ang kasing-kasing, dapat musulti nga na I love and care. Pero sa preaching, isog man jud ko, bahala mo. So, kinsa ang isulti nimo makaluwas sa kinabuhi or maka-encourage or makahikog. Madami nagpapatiwakal kasi nga may problema sila, wala namang sa kanila, wala encouragement. Wala counseling. Kasi meron naman pala, binigyan ni Lord, may narinig. Pero ayaw magsalita. Sige ragsayaw. Tuktik. Arita, balik ka dire. Nadia ang gaho. Kung musulti ka, kinabuhi o kamatayon mga igsoon. Proverbs 31, 8-9. Proverbs 31, 8-9. Sabi, open thy mouth for the dumb, and the cause of all such are appointed to destruction. Sabi niya, magsalita ka para dun sa di makapagsalita. Di sila ka maong musulti. Ikaw maoy musulti. Parang ikaw yung Aaron. Preach and speak for the speechless. Naksidente si Gerson. And si Gerson kay mahigugma mo nag-ayo. Kay magbinayranay manggaling na yung mga problema, patason na lang nato kanang panalang nga di pud kayo mabugatan, unsaon na lang kay puro sadaan man ta or unsa ba kisabay sadaan maging ana ba? Hangtod na langay, hangtod karon wa pa na sitol. Kadi man jud mo angko nang nakadasmag. Bisa kumana ang pulis tiingon nga mao ni ikaw kay na priority man gone kay nasa sa right, ang nasa left mao jud na iwan nya. Ang dasmag di adire dili ikaw may gidasmag. Di man siya mo angkon. Di na man na. Nagdodo may basketball dito na hisgutan nga nung wala man si sinabre. Ningon na dayon. Natabunan og tricycle. Nakadungog ang kauban ni attorney. So iyang gisugin lang si attorney. Unya pag chat niya dito, nikalitrag abot si attorney sa police station. Asang motor, asang blatter, asang kuan. Ako yung abogado ane. Dako nig bayron nun. Blessing kay na muna yung mga taong i-connect sa ito. Yung kabalo ka, bisag ingana na iya nakabot, kita jukog tao nga ingani gini sila kahambol. Ga-lawyer siya, iyang manghod, doktor na sa Cebu. Ang iyahang usang igsuon, professor to sa gawas, kay tulom ni sila ka magsuon. 16 ka church ang ilang church. So, kining doktor o kining lawyer, magpastor po dong ingon aron mo nang di siya makontak. Kay usahay ato siya talibon, ministry sila dito. Pero grabe kayo ba? Mga humble kayo, nya gi-connect ni Lord. I-connect ra niya. Na usahay mga igsuon, maguna-una tag kining kaalam, panalangin kayo kwarta, panalangin kayo sultian jud kanako. Ang blessing kanang para gyud nimo nagikan sa Ginoong iyang i-connect sa imuha. Material man yan, or tao, or spiritual, basta para sa imuha mo na blessing. Amen? So, naatay isulti, makaluwas na siya mga igsoon. Ingan ang port, na 31:8, open thy mouth for the dumb in the cause of all such as are appointed to destruction. Sulti gina, kay makaluwas gina mga igsoon. Basin nunay gibutang-butangan niya nakabalo kang dili gyud na siya sad-an isulti gyud na mga igsuon. Next verse. And verse 9 ingon, open thy verse 8 and 10.
Ano, mauna ni, verse 9. Open thy mouth, judge rightly, and plead the cause of the poor and needy. Na inang inahanglan nimo, isulti yun na. Speak out God, sulti gayod. Kay naay nang inahanglan sa imuha. Pero dili man ta. Kabalo mo nga nung grabe jud kayo ang work ni Lord sa ako, sa akong family. Because ang akong igsuon nga babaye maldita kaayo. Ambisyosa, tanang ambisyosa. Kaming tanan, mga piling dato, bisag kupras ang gikaon. Niskwila siya Bible school. Nagpastura siya sa bukid kaayo. And then niuli siya sa amuan, na usab ang iyang binuhatan, na usab ang iyang sinultian, na usab tanan. Nya halos ang tanang trabahoon sa amua, hamot, Allah, naunsa man ni siya. So inig mo share siya sa pulong sa Ginoo kapaminaw gyud may gani mahadlok bi sa iya kay ngano naunsa man ni siya. Ngano man sa sinultian sa batasan o sa iyahang mga gipangwali naghaom tanan, nagfit tanan. Ang kamong mga Bible student pag mauli mo sa inyong balay, kamo pa'y magpabadlong og taman. Dagan mo yung Bible student Kamo pod mga Bible student mo kay gaklase ta dire inig Domingo. Amen. Ang uban part-time og Miyerkules. Say naa, say wa, bahala mo. So niuli siya. And dili lang di ay kay nakita gyud namo ang mensahe Ginoo sa iyang batasan. Iya pong gisulti namo. Lahi na gyud siya, grabe gyud transformation. Pagdong na ko sa Bible School, kada gabi siya nahumana ang prayer ng gawas ng atulog na naagyapon siya sa church na gilak. Pagkalindot kay Ginoo, bisag kabos pe. Pero gamiton, minimutanan, bagoon, yung mamong kinabuhi. Sagdi mi dato, Lord, malinawon me. Inog, paminaw ko, gaano man siyang ingana magampo. Lord, akong maguwang niya sa bungiro to Lord, manager tog sugalan. Lord, nga akong kuya, di inag yun kagawas, palaubog, wag yung posible ni mo. Katong iyang ipangampo. Pastor tanan karon. Speak out. Ang atong isulti o ang atong pagkinabuhi, dapat mo na gasinggit sa rooftop, speak out. Isulti na to na. Romans chapter 1, 16 to 17. Kanang ipasultis Ginoo nimo, gahom na sa Dios nga magluwas sa kinabuhi. Sabi ni Lord, preach it. Sigaw mo. I-preach. Whisper lang to. Ba't makapangyarihan? Yung sasabihin mo, magliligtas ng kaluluwa. Preach it. Romans 1, 16 to 17. Sabi ni Paul, for I am not ashamed of the gospel. Sabi niya, for I am not ashamed of the gospel. For this is the power of God to save the lost. Tama? Sabi niya, I am not ashamed of the gospel of Christ, for this is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jews first and to the Greek. Ikaw siya, di igyog ko, mauwaw, magkahadlok, magkatalaw, ngaywali ang pulong sa Diyos, kay kinigahom, nga luwason sa Ginoo, ang mga Hudiyo, o ang dili mga Hudiyo. Verse 17, sabi ng verse 17, for therein in the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Mabuhi gyud sila mga igsuon kung mutingog ta. Kung atong isulti. Kristohano na ta, magsige pag sininggitay, magyawa-yawa, magpisti-pisti. Sa may gahom na siyawa. Diri sa church, gasyagit kag haleluya dito sa inyong balay, gasyagit kag pisti og yawa.
Bold kayo si Paul, yung siya di ko mauwaw. Because ang ipasulti sa Ginoo may gahom sa pagluwas. Nakasalalay ang buhay, ang kaluluwa ng tao. So I am not ashamed to preach. And you know what? The most powerful preaching, mga igsoon, is ang imong batasan. Ulo na takatuig, luuran na gyapon ka. Pagklaro og kinsa kang sakop. Because nag-ilaman ta nga sakop ta sa Ginoo, so ang atong pagkinabuhi iya sa Ginoo. Now, di na ko masuko. Kalma na. Nako encourage sa matag usa nato. Not necessarily mga igsoon na dili necessary na ing-ani pug ka nga magwali ka dapat pinasuko no. I-share ang unsay ipasulti sa Ginoo sa simple nga paagi. Kabalo mag unsay gibuhat ni Paul, wala siya niingon diretso, "For God so loved the world that He gave His only." Ihatag kayo na. Ingon lang si Paul, naglakaw ako, kay lutuson ako ang mga Kristiyanon. Suddenly, nahimamat na ko si Lord, I hear the voice. Og natumba ko, nag-collapse ako. Sabi niya, Saul, Saul, mula noon, binago ang buhay ko. Kaya ipadala ko ni Lord to preach the Gentiles. Kung anong ginawa ni Lord sa kanya, maura po iyang gisulti. Kung unsay gipasulti ni Lord, yun lang po ang iyahang ipasulti. And si Paul, daghan kayong church na tukod o daghan siyang nadala diha sa Ginoo. Pero bisong pagpasalamat na lang, bisag testimony na lang, ulawan, hadlukan, talawan. Wala ka kabalo nga sa imong isulti. You know what, katong nagtestimony dire, na ay naminaw ninyong kabackslidon, pero tungod sa inyong testimony na dasig. Sabda na to ni, dunay gahong mga igsuon. Munang ang pagpakahilom iya sa yawa. Because ang imong pagpakahilom mo'y hinungdan nga naay natapos naay namatay og dunay singlonon. Istorya mi ni nanay. Kay sila magoy katapusang nagkauban. Sabi ni nanay, kanang pasaylua, nakoy sala nimo pasaylua, pasaylo na. Naghinapos na ang kinabuhi, sultian dyan mo. Dawata si Kristo, tuuhig yun si Kristo, gipasaylo ka, namatay siya para nimo. Bahala ka. Ay, hala, sulti yun, si Kristo namatay, tuuhig siya, dawata siya, ayaw sayanga. Di kay hapit na, biyan, mo. Sulti na, share dyan. Because naigahom ang imong gisulti mga igsoon, dili sayang ang pulong sa Ginoo. Sa atong pagtapos, kamong tanan nga niya karon dire, i-address mo nako niining panawagan. Lain na pong tuig nga natapos nga wa ka kahuman. Katong January ingon gyud ka humnon ako basa ning Bible. And until now, because pag abot ni Mas Chronicles puro ngalan hagua magbasa. Undangan. Sunod na po ito, magbasa na gyud ko. Saan mo pag-share? Imbes nga mo paambit kas kaayos, Ginoo ang imo ipaambit, lahi na. Kay wa man kay pulong sa Dios. Yung parang patay ka na magsamba. Yung mag-praise and worship na, di ka alive. Sinisi-PR ka pa nung nag-preach na ang pastor. Tapos human sa preaching, nagka-revival na, uwi, dasig kayo, nagpakasala yung hapon, nagpakasala. Pagka tomorrow hanggang Saturday, pakasala, patay na pud kang mubalik din. Na ay gahom mga igsoon ang imong isulti. And then, ibutang nis imong huna-huna. Iwali si Kristo, iwali ang kaluwasan ni Kristo. Padawata sila sa Ginoo, tudloi sila sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo. Kay kon magpakahilom ka, singlon gyud unya ka. Timan gyud na igsoon. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat sa mga pulong Ginoo nga among nadungog. Salamat sa imong gitudlo
Salamat sa mga mensahe nga among nadawat. Salamat Ginoo nga giubanan mi nimo. Ikaw gayod may maghatag na mog kadaugan. Paborog panalangin nga among gikinahanglan aron mahimo kaming panalangin usab sa uban, ikaw po'y maghatag niana. Even thank you Lord for all the blessing. Dili lang sa mga salapianon, spiritual, but also for the people. Mga tao nga imong i-connect diri sa among Ginoo, sa among mga kinabuhi. Nga someday, mahimo pod silang blessing namo o kami pod mahimong blessing sa uban. Pasaylo ami sa taas ng panahon, talawan kami nagkakahadlok. Huwag kaisog nga mosulti mo share. Salamat kayo Lord sa imong mga mensahe. Father God, ayaw pakiya sa Ginoo sa pagpanalangin ang mga tao nga imong nakit-an nga open usab nga magpanalangin sa ilang isig ka tao. Ang pingi ang tanan nga niya. Ang pingi ang among mga kabataan, mga young people, ug ang mga hamtong o Dios. Salamat kayo sa imong gugma ug pabor. Dalaygon ka Ginoo. Wala gayoy sama kanimo o Dios. Himo Lord ng imong mga mensahe. Dili gayud mapakyas nga among nadunggan. Mugbunga kinig mamuhat ni sa among mga kinabuhi. Ikaw lamang ang among bayawon. Ikaw lamang ang among pasalamatan Ginoo. Ikaw lamang ang among pasidunggan o gula na ilain o Dios. Manindog tang tanan mga igsoon,